pod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Pakatok sa udto padayon ta sa tuang panaguban padayon sa paglanog-lanog duyog yapon sa pagpahimsog diri sa tuang programa alas 12:13 na gyud mga bisyo my love so sweet og plus start ta sa tuang pagpaminaw kanato karong mga taknaan no ang ining programa ang Katok Confession laing kaaging ato ang pagkasayran karon so paliw ko sa pagpanukad og sa pag-share sa atong Facebook Live diri sa DJ Michael nga Facebook page, Calabo Herbal Product Gesture Marketing nga Facebook page, and Katok Confession na Facebook page. Like, share, follow, and of course subscribe na lang po sa dapil sa atong YouTube channel no. Sa gihapon mga kabisyo my loves, di na to kalimtan magtumar sa tuwang Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kay din siyang tabang sa atong panglawas labi na sa mga sakit. Inom magtumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic ug sa Calabo Herbal Capsule with Mangustin. Apan mas epektibo nimo ni siyang ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic o Calabo Capsule with Mangustin o wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini dili makadaot aprobado sa FDA halal certified. Naibawaan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes no makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. Okay, so tumar na ta sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic o Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin. Hala sige duyog yapon sa pagpaminaw kanato karong mga takna mga kabisyo my love so sweet. Mayong udto di ay sa gihapon ning uban kanato mga kabisyo hinigugma natong nagpaminaw sa atuang programa labaw na sa mga estasyon nga nakatayab kanato karon diha dapita sa Yes FM Radyo Provinciano Caguait, 90.5 Real Radio Banat Radio Davao Occidental, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, DXJC 88.3 Line FM Badas Placer, Real Radio San Franz 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, 99.5 Gold Bayugan, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 88.1 Line FM Santo Tomas, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 99.9 Radyo Gindulman Bohol. Okay, so thank you so much diha sa inyohan tanan. Padayon ta Lolo Baba. Ready na ba kani or ready na ka? Ala sige, plaster niya po do sabta ha. Manungkad nining sunod nga programa nato. Of course, absolutely ha. Ready na ha. Duyog niya po tani manungkad sad labaw niya ha sa pagatawag reaksyon. Komento. O sa mismong kaaging atong pagasayran karon ha. O bugo kanya ba naman po niya mong big butang diya adraday o tuod. Anyway, hala sige, plus start ta ninyo kabisyo my loves. Aniya na ang ato ang Katok Confession.
My name is S. Ako ang boyfriend, kay name niya D. Nagpuyo ko diri sa CDO. And I'm senior high school graduate. Gaapil day kog pageant and kini si boyfriend, basketball player ni siya. Nalang ko'y problema karon. Labad good kaayo ko sa una as in. It is because of my parents. Wala sila nagkulang sa financial nga suporta pero sa time o atensyon wala gyud sila ni ana sa kuha. Meetings, pageants o uban pang mga problema ako ra mismo ang nagasulbad. O di ba at least nakakuha ka o kuan additional skills. Ha? Pwede na nimo sulbaro ng problema sa ubang tao. Ha? Pabayad lang ka. So I decided nga magtarong og eskwela nailan ako si D. Naana halos sa yaha tanan nga ako ang gusto sa usa ka lalaki. Ulawon sa kayo ni siya and he courted me in a week. So naguyab me and happy kay me kay daghan kayo mi nga mga pangandoy nga gusto namo maabot in the future. And every occasion sa ilaha na ako og naapod okasyon sa mua na siya. Open me ani sa among mga tagsa-tagsang pamilya. Pagka 8 months na mo na inahitabo and now buntis ko. 4 months. Yes, gituyo na mo to kay na ami misunderstanding that time and sayop na mo kay nagpadalos-dalos mi. So the problem is hadlo kay ko mabalaan ni sa ako ang ginikanan kay for sure kapatyan jud ko. Sigurado jud kayo niya. For sure gyud. Mapatyan jud ko sa kuang papa and palayason jud ko nila ni mama. Siya sad taas og expectations ang iyang pamilya sa iyaha. Dili siya magminyo og sayo kay dapat mohuman pag daw siya sa iyang pagskwela. Nakipagbulag ko sa iyaha to make sure dili siya ma-involve sa ing ani. And ako ra ang magproblema. Depressed na kaayo ko kay the more na gadako ang ako antiyan, the more na bisan unsa gakasulod sa ako ang utok ng mga dautan. Una nga wala ko'y laing kaduulan sa ako ang kahimtang karon. Ako lang gyud ang nagsagubang niini. Balo jud kog tago-tago og taman sa ako ang tiyan. Akong una-una og plano nga kung galing action na gid siya og klaro nga dako. Mohangyo ko sa kuang ginkanan nga magboard sa muna ko og mobalhin ko og eskwelahan. Pero dugay pa kaayo ang bulan. Gusto ko magpakalayo sa mua and make sure dili sila makabalo until I gave birth to this baby, which is karong December. Gusto kong trabaho, mapuy-an pero wala ko'y kwarta. Wala sa ko'y work and wala ko'y pampa-hospital. Sa hao naman ni. Aya ka diha, patay ka diha gyud. O noon sa nabitaw tuod ka diha. Ngayong ikaw ra may magsagubangan niya. Wala na ko'y chance na mangayog support sa kuang uyab kay mismo siya wala ikatabang and my family pod samot. I need someone who can help me with this problem. Kung naa mo diha, punta ka lang ko. Wait, kuya, ululuwa ba kay June 12, 2020 pa man. Natong nag-pandemic kayo gipod, oh. Kanya lang yun, kidugay naman day po sad na. Aksyon po kabalaka na. Sabi ba na ito karon? Wala, sige. Siguro, ambot lang, nakapanganak naman siya siguro gyud, no? Adi siguro, nakapanganak na gyud. Oo, tama. Kaya siya po kayo mabta na siya 2023, wala pa siya nakapanganak. Kaya nagtago-tago pa bagod ko, basi niya masaplan ko ba? Muna kayo sa muna og panganak ha. Saon naman niya. Pero mo lagi. Pag sa inga niya sitwasyon, nga niyang kahimtangan, nga mura ka og wala kay padulngan, no, nahadlo ka sa mong kahimtang, dangop na lang mo og CSSDO or DSWD, no? Kaysa usap pa'y mahitabog disgrasya sa inyo hadya. O di mo ganyahan ngay palaglag na.
Ha? I mean, tawagan niya kanya magplano mong magpalaglag kanya, delikado kayo na siya. Sorry. What yung akong gisulti ha? Baliktad naman naman ka. Kasi niya magplano mong magpalaglag ba? Ha? Kaya kining mga inganying buntis, naraban na sila yung mga postpartum o mga unsabang depresyon nga bation nila, no? Pag ganig manganak na sila o bisag kanyang pang nagsabak pa sila, no? Ayaw taon magbuhat og dautan nga sa ingana. Dangop na lang mo sa gobyerno o matabangan pa mo, diba? O niya tapos basiyang mga tubang po ng gobyerno diya si mo ang ginikanan para dili po ka maunsa at least ngay gobyerno mo patunga sa imo kung lifetime kasi mo ang ginikanan kung taon kanila o palayason kanila preso sila. Pwede ka magpailog bawsi. Violence against women and children, etc. So mo na. Dangot na lang mo ko biya. Sampun mo dool. Nasod po kayong monto mo ni Kapitan. Katruhan po nang wala. Magalig naman sa budget yung barangay. So, ito mo sa DSWD o sa CSSDO, no? Kaya kung tago-tagoon nyo di nyo na itugaan po sa inyong ginikanan, sa nga niyang paghiha, kinsa man po yung mutabang ninyo. Kinsa man po inyong kaduulan. So, bisan pag mo yung mo, ito lang ko ni, may kiling ni Mayor. I-refer po ka nilagbalik dito sa DSWD. Dadon lang kanila dito. Labaw na sa imong edad nga minor de edad. Nako. Pag-ingana. Butang jud kanila og lingap, no? Para ilhakang mamonitor. Diba? Kaysa magkuhan ka diya, latagaw ka diya sa dalan, asa ka mamunit og kwarta para pang suporta financially, pang kaon pa lang nimo daan, di ba? Tud ka dapat ana maglaglaag or di ba ka magunahon na mas stress kag taman diya, naunsa ba taon mo muna nga dili gid magpatuyang sa gibating gauros-uros, no? Kay kabulutang singana mga idara manggod naguros-uros gid ang gugma na. Maguna gid ang uwag, nood lang, di gid mapugan ang uwag yun. Okay, atong mindset ana bitaw, eskwelahan, atong grado, dula-dula, barkada, lingaw-lingaw, uyab-uyab, mura gid atong mindset. Di ba? Mo nang lahir adyo kay lulubaba kung ganing aduna bitaw kay ginikanan nga maghatag og atensyon, makistorya kanimo, maghatag nimo og mga pagtulunan, mindset sa mga butang sa umaabot, 'di ba? Kamo mga ginikanan, ayaw kanyang sultiin yung anak about sa love life, gugma-gugma, ilabi na ka ng mga premature nga mga churba ekbang. Okay, maulaw na sila, dinas ganahan mo share sa inyo kay bas niyang masuko mo. Diba? Unless na lang kung open po sad mo sa ingana o sultian mo sila, sige nak, share lang nak, ay kabalaka nak. Dili ko masuko. Dili ko masuko sa isulti gitug-an mo sa kuha. Walay problema. Sige ma, matugan ko. Kining buntis ko ma, okay ra sa imo. Basta maha, promise niyo biya ka di ka masuko. Ganyan, nag-promise biya ka ma. Nag-promise biya mo, ha? Kanang anak, kining kablo ka, promise are meant to be broken. Ambit ang bakos. Pero dili po tuod ang ingana grabe na basad kung ikaw kung akong ginikanan nga may bala na akong anak buntis, wala iluom na lang gid nato ato ang kalagot o kasuko kay wan po tay mahimo so puglatahon pa nimo na diya maunsa pa lang na. Di ba? Sipon lang nato na pag inuwi paggawasan ng bata, malipay ra man gihapon ng mga ginikanan kay mahimuot ra man gihapon sila sa bata. Di ba? Bisa na ay problema, hunaw-naon lang matay ning pagatas pataan sa mga mahanan Sige na lang, na naman dawat na lang, buhi. Muhatag mga nitag pagkaon ng mga tao nang hindi na to kaano-ano. Diba? Mutabang mga ita sa uban. Wala tay relasyon sa ila, ha? Kinipanoon. So
Sumpay naman siya sa tuang kinabuhi o unod sa tong unod, dugo sa tong dugo. So dawat-dawat na lang yun, di ba? And mahimo na siya dako kayong pagtulunan no lesson sa bata nga sayo nga nahimong inahan kay dako kay na siyang hapak, dako kay na siyang lesson gyud sa iyang kinabuhi nga mahimong responsable. Bisan pangit og dili maayo nga murag lain kay paminawon, tanaw na lang ta sa maayong aspeto sa inganing style kay bisan pag atong ingon nga kining masuko ta mo reklamo ta magpagawas tong gibati, sige buhata lang tuod na siya kana magpagawas kasi mong kasuko. Pero at the end of the day, kabisyo my loves, wag itaon to'y mabuhat ng mga ginikanan, may balay lang anak na buntisan. Diba? Labaw na kung naay lesson nga tudlo diya sa ilaha. Pero of course, ano yung mga limitations. Kay base niya ang anak nga nabuntisan. No, makasulti nga ay okay raman ni mama magpapa. Matingala ka tuig nabuntisan na po. Kaya na pong laki nakababuntis. Paktay ka dong day. Agoy nyo eh. Isa naman ni, mura lang makag-iro, sige lang makag-hit. Kita ni nga ni style ay. O niya, tapos nakapahit pag niya, kanyang ikaw bitaw ginikanan, ikaw pa'y magsagubang o buhi sa mismong gisabak o mismong anak sa imong anak. Apo na nimo, kumbaga, niya. Okay, makasinsya man po ka kay po na pasagdan ako ni nga pamilya mangyapon taon ako ni. Diba? Pero dili talang mga lulot lula nyo nga niya ang tatar sa ilahang mga apo. So ang imo lang niya nga niya charge to experience lang ang tayan. Bola ito dangop mo sa gobyerno yun sa mo. May tabang sa inyo di at least na ay gobyerno nga manalipod kaninyo diya. Diba? Pero ulaw ka na siya, no? Ulaw ka na siya kay pag buwan mo dito sa opisina, dagang ka na sila mga staff dito, tanawon gid mo. Tunlan lang ka ulaw ni mo day. So, para rin siya sa mga nakasinatig nga niyang kaimtangan, no? Kay ito siyang nag-share siyang kaagi, kay dugay naman dito, 2020. Ay, salamat naman lang. Para ba siya pahabilin nga tabangan daw siya nato? Hoy. Makabalibad yung tagahatan ng style kay murag time sa. No? Basta, amo lang siguro na. Ang tinuod ka na may tabo, lulubaba na mo dool sa imuha, lulubaba. Tabangi taong ko kay buntis ko, gibiyaan ko sa nakabuntis ako. Diba ato ni mo lulubaba? Halakan nyo. Anong gipabuntisan man kaniya? O yan, sa kuha ka mo dool. Kuyawa, basig kini mo. Kuyain makayag balibal, masing magabaan na taon ta. Sige, pasudlo na lang nato. O papuyon ka diyot. Nya, tapos pangit. Ato lang isipon, si maayong paagi ani makatabang ta. No? Tabang na lang kita ni kay murag kining style lang nga pangitabuat. Tulis ba? Tulis. Tulis mo labas, ani may kiling. Tulis mo lang? Anyway, makalaba disipo no maglibog tagtubag. Ato na lang sa muna siguro doon ani mga bisyo my loves nga mga haplas ta ning Calabo Plus Herbal Oil Liniment. Sulbad ni sa mga labad-labad haplas ta sa liniment nga numero 1 aprobado garantisado. Calabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Huwag tang sa panuhot-suhot, sakit sa panit, sabad, kabahong, baho, steel, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, batagtiki, arthritis, rayuma, guban pa. Upatay sa kutog, moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent, alang usab sa mga nasa obsina, kabuyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mang Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayahay! Para sa mga kagit-kagid og baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para sa pampaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Inigato ka nato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement.
Yes sir, marketing Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Duyog tagpadayon sa tuang paglanog-lanog kumbati gyapon sa pagpahimsog. Diri gyapon sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto. Yes sir, marketing. Yes sir, marketing.